pilit ito yung kasalban. Oh, dito pilit ito yung kasalban. Teka, kami naman nag-iteris eh. Ha? Pamangaway ka o kantang mo ito. Ha? Sige. Tao na rin mo. Away pa ta. Sato, halipo, pilit. Oh, pirado ka salvan. Sato, halipo, pilit. Oh, pira, rutas salvan. Oh. Tao na rin mo. Tao na. Tara. Tara. Pero sa ipagkaw ito. Tara. Mahal. Sa ilo ako. Sunod! Sato! Alit po! Hindi! Opera! Itas na naman ako. Sunod! Mahal! Sa ilo ako. Hindi na sinasabi ang nagawa niya. Bakit ako eh? Tama na talaga na siya. Ingay! Alit! Ah! Kaya ko na! Bayad na. Alam mo, hindi na. Hindi na pa din. Hindi na yung sipagaan na. Hindi. Ayos ka. Suya lang mo. Suya lang mo. Suya lang mo. Suya lang mo. Ha? Ha? Suya lang mo, ha? Pamungin na ninyong kasuya. Balik mo sa Ginoo. Ha? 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 Pagbuton na mo gulo. Pagbuton na mo. Ha? Sa kalibo pa mo mga demonyo. Ha? Sa ato na rin pati ito na natas sa kami. Ha? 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 Punongin ninyo niya. Ha? Punongin! Takbaw. Kalibo. Ini. Opera. Rutas. Salva ni. Awa. Ha? Tanga mo na ha? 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 Yung ina ha? Ano yung nabiling? Sama na, sulit ka? Sarap kasayaan yung mga paglisag naman ganit ni. Ha? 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 Paglisag naman ganit. Sayaon ka pa, masayaon ka pa. Ha? Ha? Kadugo ka? Ha? Kadugo ka? Ha? Sama kadugo ka dili. Kadugo ka dili. Kita ka. Ha? Kadugo ka dili. Ha? Sika. Sika. Kadugo ka. Sika. Sika. Ang iniyak. Balik ko sa kino. Satu lagi putih ni terlepas satu. Satu lagi itu. Ini. Opera. Lutas. Satu. Satu lagi putih ni terlepas satu. Lagi tu pilih. Dana wala na sakit. Dana. Dana mo gaminaw. Dana. Kumahan. Sana. Sana. Huwag akong cellphone.